Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adlaw-adlaw ka Maria, ang paday kantang ka. Tuman sa angel-angel, pagdadag himaya ka. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo ni Arkanghel Gabriel kang Maria, nga siya mahimong inahan sa Dios. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo.
ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko,
Pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maria, kabayo sa pagtulong. Maria, ina ni Jesucristo, daw sabi ko sa kadagatan. Danagan mo kaming tanan. Ave, Ave, Maria. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay. Ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maria, babay sa paglaom. Maria, inahan nga malimon. O dalampanan, Belen gulahan, ligunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave, Maria. Ang ikatulong misteryo sa kalipay. Ang pagkatao sa anak sa Dios didto sa pasungan sa Belen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna
sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maria, babay sa paghigunga. Maria, inang walay sa
Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay. Ang paghalad sa Dios nung bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon
ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maria, kabayo sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, thou sa bituon, sa kadagatan, danagan mo kami tanan. Ave, Ave, Maria. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala ug pagkakaplag sa Dios nung bata, taliwala sa mga makinaadmanon sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maria, babay sa paglaom. Maria, inahan nga malimon. O dalampanan, Beleng gulahan, ligunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exulis filii Eve, a te suspiramus, gemens
pro nobis sancta Dei Genetrix. Ut beneficiamur promissionibus Christi. Mag-ampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa paibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa may mayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Litania sa mahal nga Birhen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, patalinghugi kami. Kristo, patalinghugi kami. Dios Amahan nga langit nun. Kaluy-i kami. Dios nga anak manunubos sa kalibutan. Kaluy-i kami. Dios nga Espiritu Santo. Kaluy-i kami. Santa Maria. Iampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios. Iampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Iampo mo kami. Inahan ni Kristo. Iampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Iampo mo kami. Inahan sa grasya nga Diyos nun. Iampo mo kami. Inahan nga ulay uyamot. Iampo mo kami. Inahan nga putli uyamot. Iampo mo kami. Inahan nga bugos. Iampo mo kami. Inahan nga lunsay. Iampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Iampo mo kami. Inahan nga angay nga higugmaon. Iampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Iampo mo kami. Inahan sa maayong tambag. Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Iampo mo kami. Inahan sa manunubos. Iampo mo kami. Ulay nga sa kaalam walay ingon. Iampo mo kami. Ulay nga gitahod namo. Iampo mo kami. Ulay kansang mga kadayganan giawit namo. Iampo mo kami. Ulay nga labing gamhanan. Iampo mo kami. Ulay nga labing maluluyon. Iampo mo kami. Ulay nga labing matinumanon. Iampo mo kami. Salamin sa kasantos. Iampo mo kami. Tinubdan sa kinaadman. Iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay. Iampo mo kami. Kalis sa kinabuhing espirituhanon. Iampo mo kami. Kalis sa kadungganan. Iampo mo kami. Mabulukong kalis sa paghalad. Iampo mo kami. Rosa nga dili matukib. Iampo mo kami. Lantawan ni David. Iampo mo kami. Lantawan nga garing. Iampo mo kami. Balay nga bulawan. Iampo mo kami. Arka sa kasabutan. Iampo mo kami. Ganghaan sa langit. Iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Iampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala. Iampo mo kami. Maglilipay sa mga naguol. Iampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. Rayna sa mga anghel. Iampo mo kami. Rayna sa mga patriarka. Iampo mo kami. Rayna sa mga propeta. Iampo mo kami. Rayna sa mga apostol. Iampo mo kami. Rayna sa mga martir. Iampo mo kami. Rayna sa mga konpesor. Iampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Iampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Iampo mo kami. Rayna nga gipanamkon sa walay buling sa salang panulundon. Iampo mo kami. Rayna nga gidala nganha sa langit. Iampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo. Iampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalinghugi kami, Ginoo.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami.